Okay, sige. Hello mga Ada! Ako si Ada Noni. Maghatag din ninyo og challenge and this is Make TV! Welcome to Make TV! Welcome to Make TV! So na ako diri karon, nya nangita mig mga bata din ha sa gawas aron mo take sa among challenge nga gitawag og Limoncito Challenge. Hello mga kaada, so mao ni ang atong contestant number 1, si Lester. So Lester, andam na ba ka sa Calamansi Challenge? Kinahanglan na ka ng iling mo pati mong naong ha? Mugwa po noon, hindi gumagawas Limoncito ha? Sige. Try mo lang Limoncito. No reaction challenge. Go! Nice. Next, atong contestant number 2, si Mikay. Ready na ka, Mikay? Yes! Go! Smile. Uy, wait, the challenge. Oh, pakpak! So next, atong ikatulong ang contestant si Gian. Gian, andam na makagian? Okay, so daray mo rin mo si Gian. Ilunok mo na. Go! Masama na yung smile, Gian. You so fucking precious when you smile. Okay, o karon atong contestant number 4 si Lalaw. Lalaw. So Lalaw, andam na ba ka Lalaw? Para sila. Andam lang na. Yan, di jud ka di jud ka aslo man ang limos ito. Sure? Go. Kami? Marunong sa pali sila wa aslo miwi. Ang sunod na ang contestant number 3 na siya, number 5. Si Chay. Chay, daray mong limos ito, Chay. Gumani mag-inom na, Chay. Pagdalagang Pilipinas, Chay. Ipakita ka itong pinakandindot mo nga smile. Kanang walay ka kanang kuan na sense nga guest man ka sa limos ito, ha. Sige, go. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Og atong contestant number 6 si Carlo. Yes, andam na ba ka Carlo para sa Andam na. Very good. So daray mo lumisito. Go. May challenge. Ang atong musunod nga contestant, ikapito na ang contestant si Jay. Jade. So Jade, andam na ba ka Jade para sa Andam na. Very good. So daray mo limonsito. Go. O pinapiyang-piyang naman ka Jade. Og atong ika number 8 na contestant si Janley. Janley. Andam na ba ka para sa Limonsito Challenge? Andam na. Andam na. Sige, go! Wag yapon. Og atong ika na contestant si James. Andam na ba ka para sa Limonsito Challenge? Andam na. Very good. So, daray mo Limonsito. Go! Lami? Ang atong pinaka-last na contestant, small but terrible, si Jane! Yay! Andam na ba ka sa mong Limonsito Challenge, Jane? Andam na. Wow! Sige ko na, babe. Go! Talagang Pilipinay guman, ha? Oh! Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Sus, muragwa may ka-challenge ang atong Limonsito Challenge. What challenge? So kay namurag naglabad ba nang uos among board of judges nung isip pa daw kon kay pulos man yun sila why reaction as in murag gilamian pa noon. Lami yun. Lami dai ko na ang Limonsito. So karon amo silang i-challenge sa iba kay ang mga bata dito sa Bonbon ni challenge aning iba challenge unya na jud uban nga wa jud ka agwanta. So ato silang tanon agwanta ba mo Agwanta. mga anak ni aslom ha. Sige pero karon magdungan mo, asa man ninyong iba? Iba kita. Okay. So, na naman mong iba,
magdungan mo og kaon na at the count of 3, magdungan mo kaon kinahanglan walay reaction, walay pilok. Walay reaction tanan, walay smile, wala tanan. Para ang atong board of judges mailan jud nila kinsa ang pinaka-deserve na makadaog sa no reaction iba challenge this time kay wa may effect ang limositos. So mga adas, ready na ba mo? Ready na! Yeah! Iba challenge! At the count of 3, 1, 2, 3, go! Na naman nagluha lagi. Banana. Okay, wala? Board of judges. Okay na mo diya? I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Unya, nangalingaw ra mo. Murag wa na may tingog kay God. Nalingaw na. Nabusog pa dyan, di ba? So, unya, kay nalingawan mo, request pa din sila nga mo shoutout ko na sila silang mama, silang papa, silang mga kuyaban. Ay, laro. Okay, so magsabot ka ni Laulaw. Go, Lau. Shoutout sa akong mama, Almar Pinida. Shoutout sa ate, Aldine Pinida, Marto. Yes! Shoutout sa akong mama, Lina. Shoutout sa akong papa, Johnny. Oh. Shoutout ka sa akong Auntie Lisa. Hi, Lisa. Nana ko sa Make TV. Yay! Shout out sa akong papa nga si Edwin o sa akong mama nga si Helen. Ma, nana ko diri. Artista namin, ma. Shout out guys sa akong lola Rosita. La, ang tinda la. O shout out guys sa akong mama. Tama na. Ay, nalala! Shoutout ko sa akong mama nga si Rosal. Kakang. Yay! Sa akong papa nga si Sirio Moral. Kakang. Sa akong lola nga si Betty. Kakang. Nani ko sa Make TV. Yes! Jolly juga ni Shai ready go. Shoutout ko sa mama na Maloli Baton. At shoutout ko sa papa na si Misael Pabot. Hey! Shoutout ko sa akong mga amiga. Shoutout ko sa akong mama Rosal. Shoutout ko sa akong papa. Hi, gana ko sa Make TV. Okay! Bye! Shoutout ko sa akong fan. Tara nga! Shoutout ko sa akong mama Nerva. O shoutout ko sa akong papa nga Richard. Okay, hi, Papa Shoutout sa Richard! akong mama ug akong ate. Kung mama kay si Almar Pinida. Akong ate kay si Jimmy Pinida. Sunod, ganun. Okay, so mubami to nila tanan. Bye! So, mao to no ang atong challenge. From Limoncito Challenge, nahimo ng iba challenge kay wadyo ko na ka-challenge ang Limoncito. Inoon, ako sa ganahan sa og Limoncito pero sa iba, di ko sure. Musuway ko no, ako ko nang i-challenge ang ugalingon. Kung wala ba dyoy aslo kay mga mga bata ganyan wa dyoy das lumi sa iba. Okay, sige. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Make TV! So mo to guys no, I hope nalingaw mo. Ako murag di jud nako kaya gyud ang kaslom jud sa iba, aslom jud kay siya gyud sa katos mga bata ganiya no. So if ever kamo na mo i-suggest nga i-challenge na mo sa sunod nga episode, just comment down below, hit like and subscribe. Once again, this is Ada Noni and this is Make TV. Ay, sabot ako. Cut! Cut! Uy, ginawa ko! Atlong! Didn't even get to cross.